Hello. So welcome sa another video ni Pinoy SEO. Mo ni akong YouTube channel no kung asa maghatag kog mga free SEO training. Karon continuation ni siya sa ato ang website audit series. Ang kaninga episode karon, episode 7, magiskot da about H1 or page headings. So good ta. Mao din niya itong website, no? pinoyseo.ph. Akong balikon, mao niya itong case study. So, ato ning gibuhat para ato ang mo implementan na to sa ato ang mga SEO strategies. Asa man ang H1 or unsa man ang H1? Ano, no? So, sa HTML, na ay mga ginatawag nga page headings. Na ay H1 to H6. Ang H1 or heading 1 mao na ang pinakadako sa format o pinakaimportante pod in terms of SEO. Now, unlike sa atong previous episode no, nagstorya ta about page meta titles ug description. Ang kato sila dili makita physically or visually sa page. Karon ang H1 makita na sila sa page no. So, mo ni atong website, pinoyseo.ph, atong pangitaon asa ang H1 ani. H1, kasagaran, pinakadako na siya sa format o moday na imong makita pag tanaw ni mo sa page. So, sa kaninga case, ang H1 nato mo ni siya, no? Ay, ang Pinoy SEO, freelance and consultation, I do free SEO training. Mo na atong H1. So, kung tanaw na to sa page source, mao ni siya ang ato ang page source, ang atong page meta title o description na diri sa taas. Mao ni sila no. Ang H1 na diri nimo makita. H1 class ana ayang Pinoy, mao ni siya ang H1. Again, important factor ang H1 sa SEO nimo. Ang pagsulat ana natay guidelines no. So akong gibutang diri ang guidelines sa H1 nga guidelines. 50 to 70 characters can be the same as page title. So most of the times no, ang atong H1 kay pareha sa page meta title, which is okay. And maghatag ko mga examples later. Dayon, the same thing should describe the page and should be one instance per page. Dili dapat pwede dagan kag H1 no sa sulod sa usa ka page. Dapat kuan na siya kausara gyud siya nimo makita. Kung mogamit magali kag lain nga headings, dira na din mosulod ang H2, H3, H4. So that way pud mabaw-an sa robots nga although headings si sila, mas gamay iyang importance kay ang tagaan gyud nila importance ang H1 gyud. So mato na ato example. So kung again mo ni ang guidelines dayon atong tan-aon diri mo balik ta sa atong checklist no kay nag-audit pa man ta karon atong tan-aon ang atong website so na diri ang ato ang pinoyseo.ph gipadagan na nako sa screaming frog nga tool nato mo ni atong H1 no H1 tab mo ni sila so kay mong tan-aon nay uban pages nga walay H1 nay uban pages nga gagmay na puy uban pages nga taas kayo so in case kani ato ang homepage gyud taas kayo siya 107 so lapas kay siya sa guideline no na puy uban nga sakto lang 50 mao ni ang H1 niya sa kani nga pages so, okay study Philippines progress og na puy uban dire nga kaduha kay mo ni siya ang first instance na sa iyang pag-check, kung makadetect siya lain nga H1, iyang ibutang diri. So, kani, naay mga H1 pod nga nag-appear sa uban pages nga insert or edit link ang nakagawas. So, issue po na siya at nung natanahon. So, kung imong tanahon ang kani, makita na to at ito sa missing. So, naay mga missing na mga H1.
na i-duplicate. Pero ang pasabot ani sa duplicate, kung ano siya, no, ang kanang sa meta title. Over 70 characters. So, naata, no? 10786 issue po siya. Multiple. So, kato akong giingon ganina nga na ay multiple instance sa H1, which is issue po siya. So, mabalik ta diri. Ato ni siyang kung anon nga has issues. Missing H1. Too many H1 tags. So, naa sila. And duplicates po, naa po. So, has issues gyapon ni. Has issues. So, atong buhaton, i-back up na ito ni, no? Atong kopyahon ni sila. Ano? Copy. So, magbutang ko diri og add ko new sheet. H1s. Para na ako'y copy sa original niya nga kuan. Delete. So, muni ang URL. Muni ang H1 characters. H1 nga ikaduha. Characters. So, in this way, makita na ako ang mga issues na puti copy sa itong original. Kay panahon sa optimization, ato man ang kuan nun. By the way, kaning optimization, diri na, muna ni nga part ang on-page SEO, no? Kung mabalik ka sa atong stages of SEO, ang on-page, medyo layo pa na siya. So, daghan pag mga videos nga mabuhat, ana. Keyword research and optimize. So, magya po na nga itong solution, ana. Dapat kabalo ito sa keywords nga itong i-target, ayan na ito i-optimize. Pending. So, maghatag og mga example sa nindot nga mga H1. So kanino SPI ga follow jud ko ani smart passive income ni Pat Flynn. So mo ni usa sa iyang article, in fact guest article galing ni siya. So isa ni siya nga good example sa guest posting, no? So mo ni iyang H1. Now na to inspect element, right click ko. Ayang H1, how to scale your coaching business with asynchronous coaching. Pare-pareha sa iyang title, page title. So muna. Kani, another example nga akong gina-follow, I will teach you to be rich, what to buy with a credit card. So, ani din is ano, most of the times, kung naa kay WordPress nga website, unsay butang nimo sa kanang maghimo ka og website, maghimo ka og post or page, unsay mo ibutang, automatic na mo ang H1 nimo. Lato na. Kaning ibut imo ibutang diri. So automatic na ni siya nga mo imong H1 diri sa imong titles, kana add title here. Muna siya, another example kanina, what to buy with a credit card. Mao na yung blog title naman na siya, no? Pero mo pud ni ang H1. Again, mubo ra siya, pero keyword rich siya nga ko ano, what to buy with a credit card. Ana. Usapon ni sa ako ang blogs nga gina-follow, no? Daghan kini siya financial education blog. Dayon kani Neil Patel, usa sa mga gurus yun sa SEO, no, nga ako pong gina-follow. Mupo ni usa sa iyang blog, Instagram, SEO Guide, 9 Tips to Improve Your Reach. So, tanaw na to, H1 po ni siya. Ana. Tara. Kana. So, ana, no, then usarag yun na ka-instance. Wala na nila in H1, ana. Kanang tanaw na to iyahang character limit. So, nagamit siya 49 characters. Balik ta sa itong guidelines, 50 to 70. 49 is okay. So, kung mabalik ta diri, i-all na to. So, money currently atong H1s. Karon maghatag og example nga
medyo technical siya. Kaninga page, SEO overview, na siya H1, no? Pero napun sila in H1 nga de-detect. Pero kung imong tanawon diri, adto ka sa page, mode ni ang course ni siya mismo, no? Ang course nga page sa overview. Di ni mo makita ang iyang ginaingon diri nga nado ko ni insert edit link nga H1. Kung mo tanawon, dili ni mo makita insert. Oh, wala. Pero kung mato ka sa page source, right click, hindi, right click nga, page source. Kung mato ka diri, imo tong pangitaon, insert, edit, nara siya. Ano? So, naadyo ni nakita nga H1 nga naka-hidden siya. Naka-hidden. Pero issue na siya. So, karon it, diri na musulod ang technical SEO na pod, no? So, tanaw na to, ato ning pangitaon o i-resolve, dapat mawala ang yung H1 or dili ni siya H1 dapat. Kaya mo conflict siya, mo create yung check issue diri. So, naay uban pages lang, no? Oh. Naay mga 5 ka pages na affected ani. So, kana ato nang i-check and i-resolve. So, moto, no? About ang page headings. So, at least, diri, nasudlan na nato, nabutangan na nato og info. Ang kanidiyang checklist, kung ganahan ka mo download ani, ako nang i-offer for free ang checklist. Anhi lang ka sa atong website, ani ka diri, download the free SEO audit checklist. So, muna ang page, and kung imong tanawin diri, ato lang nang i-check, since nag-isgot tag H1, H1 ni siya. Ani, download the free SEO website audit checklist. H1 na. Na yun, diri lang, i-fill up lang ang form, then makuha din mo ang checklist. So, mura na siya karon, no? Nag-isgota about H1 o page headings. Next video, mag-isgota about on-page copies. So, exciting na ni siya, no? Content na. Sulod sa atuang website yun ang atong isgutan. So, kana lang karon nga video. See you sa next video. Thank you.